So makauban mga kasama si Ma'am Clea Guevara sa PhilHealth Davao. Ma'am Clea, good morning! Good morning, Ma'am Renz, and good morning sa ato ang mga tigpaminaw. Ayan ma'am, thank you kaayo ma'am. Sunod-sunod ang kining pangitabo ma'am ba nga kanang sunog. Ani adtong miaging semana dito sa Agdao, unya kagahapon dito sa Matina. Ma'am, na may mga pangutana nga kung mapaso no na mga samad sa sunog. Pwede ba daw na siya ma'am kung tayo magpa-ospital, makover sa PhilHealth? Yes, Ma'am Renz. Pwede na siya, no, covered na siya either as outpatient or inpatient. Benefit, depende na lang yun, ma'am, kung unsay procedure nga buhaton, no, or unsay kinahanglanon sa patient. Okay, at least klaro ma'am no. Salamat kaayo ni ana. Naapay dugang pangutana ma'am, bahin gihapon sa kining bahin sa ID ma'am sa PhilHealth. Kay gipangitaan na po daw sila ID sa kumpanya. Sama ni Carlos ma'am nga taga Ulha Village. Nangutana siya ma'am kung pwede ba daw magkuha balik og PhilHealth ID kay nawani daw ang iyahang ID ma'am. Yes, ma'am, pwede ta mag-request o valid ID or PhilHealth ID, no, in any PhilHealth local health insurance offices nato. So, kailangan lang, Ma'am Renz, magpakita ta og any valid ID, no, upon our request pod pag ato ta sa PhilHealth office. Naba na bayad ma'am kung magkuha balik? Wala siya bayad, ma'am, no, free of charge. Okay, sige, at least klaro. Og kana pong mga magkuha og kanang mga bag-ong kini mga member ma'am no? Yes, ma'am. Same process lang, pero moagi lang sila og registration. So, kailangan lang ta mag-fill up og katong registration form. Siyempre, mag-attach og any valid ID. Okay, thank you ma'am. Ma'am, naapoy pangutana si Edu Macaganyas. Pwede na ba daw sila magbayad sa PhilHealth Davao? Online na ba daw ma'am? Okay. Ang payment, ma'am, sa karon, Ma'am Renz, no, ano gihapon ta, no, sa ato gyapon ta mga accredited collecting agents o mga bayad centers naga-direct. So kung magbayad sila, pwede sila mo diretso sa mga ACAs nato or di kaya sa online portal, no, sa website sa PhilHealth, pwede po dito magbayad ang ato ang mga voluntary members. Okay, thank you ma'am sa pagtubag na atay callers pikas linya. Maayong buntag. Hello, good morning po. Morning. Yes ma'am, taga-asa ta ma'am sa tong pangalan? Ay, Vic Almendras, ma'am. Morning. Yeah. Oh, Ma'am Vic, good morning. Naspikas linya si Ma'am Clea. Go ahead sa imong pangutana, ma'am. Yes, ma'am. Good morning po. Ay, ma'am, ask lang ko, ma'am, katong kanang mula na bayad-bayad nga PhilHealth mo ba as in kanang murag dugay na, ma'am, kanang then akong ID is kanang di siya maklaro. Pwede ba makapangayo gyapon og ID balik? Okay. Yes, ma'am, pwede. Pwede kayo ta mag-request balik og ID. So, ang ato ang kailangan lang yun, no, is mag-present lang tag any valid ID upon request dito sa PhilHealth offices. Nakuha na siya dayon pod, ma'am? Yes, ma'am, makuha siya dahil. Sige. Thank you, Alright. ma'am. Thank you. Ma'am Vic, thank you. Wala kay follow-up question? Wala na, ma'am. Kato lang, ma'am. Okay, sige, kato ka ang question ni Ma'am Vic. Good morning diha ka Ma'am Vic Almendras. Balin ko sa pangutana ni Ma'am Emma Maliksi nga taga Magtuod maa. Ngayong pangutana Ma'am Clea kay dugay na daw siya wa kabayad sa PhilHealth. Magamit pa ba daw niya og sa iyahang mga anak ang kato iyahang nahulog nga kontribusyon? Og pila po daw dapat iyahang remittance para mabalik daw iyahang PhilHealth og ma-active daw iyang account, ma'am? Okay, una, ma'am, sa remittance, kailangan manggod, no, na atay payment from November 2019 onward. So, tanawon niya, ma'am, kung karos siya last nakabayad, no? So, kung 2019, wala pag siya bayad ato, so kailangan yun, iyatong isettle up until karon nga period, no, which is 2023 na. In terms sa availment, ma'am Renz, maka-avail gihapon ta, no, in subay sa kani ato ang immediate eligibility lalong sa universal healthcare, tanan kita automatic naman gyud na makagamit or maka-avail sa to ang PhilHealth benefit. Okay, sige ma'am. Salamat sa pagpaklaro. Pangutana ni Glendel Lopez Cabanda. Pwede ba daw ma'am new member sa May Magallanes? Gamiton daw unta niya ma'am karong December kay manganak daw siya.
Yes, ma'am. Same process or same requirement. Mhm. Kung magpa-member ta, kailangan ta mo fill up og registration form, Mhm. attach og any valid ID, and syempre magbayad sa tuang contribution. Mhm. And magamit na niya, ma'am, since sa na-mention nato kanina, immediate eligibility na atong ginapatuman or automatic availment of benefits. Okay, sige ma'am. Pangutana ni Liza Mayor. Iyahang ba na daw ma'am mag-retire karong February? Iyahang PhilHealth, di na ba sila mubayad? O mubayad ba daw gihapon, counterpart gihapon sila sa iyahang amo ma'am? Mag-retire na, ma'am, no? Yes, Amo ma'am. yang na-mention. Opo. Okay, once mag-retire na ta, og syempre nakaabot na ta, no, or na atong edad 60 years old pataas na, Mhm. so pwede na ta mag-update, no, pinaagi sa lifetime membership Mhm. program sa PhilHealth. So ang requirement na to aning lifetime membership, ma'am Renz, kailangan naka at least 10 years na siya na contribution, sama sa gingon, retired na or separated from employment, o 60 years old pataas na ang edad. Mhm. So wala na gid ni counterpart, ma'am Renz, ang ilahang employer since non-paying member na, mahulog na gid ni sila nga dili na magbayad sa ilahang contribution. Igo lang gid nila i-update ang iyahang record dili sa tuang office. Okay, sige po. Klaro ba kahato Ma'am Liza Mayor diya sa Sulu? Kung napa kay follow-up question, dali adayon ma'am. Kailan na pa si Ma'am Clea. Ma'am, pangutana po Dilo Divina Tampos Lotrago diya sa tong live streaming. Magamit ba daw ang PhilHealth kung magpa-inject, kung mapaakan og iro ma'am? Yes, Ma'am Renz, naatay ginatawag na Animal By Treatment Package or ABTP. Aduna ni siya case rate nga 3,000 pesos. So, apil na diri ang kaning post-prophylaxis sa katong mga napaakan og iro, no? Mhm. Ug uban pang mga hayop nga adunay rabies. So, kani ma-avail sa ato ang accredited pod ka mga Animal By Treatment Centers. Mhm. Okay. Thank you kaayo sa pagtubag sa tuang mga pangutana. Okay na po daw ang pangutana ni Ma'am Liza Mayor. Salamat daw kaayo Ma'am Clea. Ma'am, basi na amoy mga announcement from your office po? Yes, ma'am. No, siguro, ma'am Renz, ang una sa tanan sa katong mga mulipuyo dira sa Mati, Davao Oriental, naatay gipagawas nga advisory, ma'am Renz, no? May labot sa kaning cut-off time on November 30, 2023. 2 p.m. atong cut-off time dira sa tuang opisina sa Mati City. Mhm. Ug padayon kami, ma'am, nag-remind sa tuang mga members alang sa pagbayad sa ilahang contribution sa PhilHealth, Mhm. no, alang sa fourth quarter, ug syempre pa pagparehistro, ma'am, sa konsulta provider kung wala pa ta nakaparehistro. Okay. Ma'am, November 27 wala opisina ma'am no ang PhilHealth? Yes, ma'am, tama. Holiday, national holiday siya, so tanang offices sa PhilHealth close, no? So ato ang regular operations magbalik og Tuesday, December 28. Okay. So instead of November 30 gihimo nga 27, so abli mo November 30 ma'am. Yes, ma'am. Okay. Thank you kaayo Ma'am Clea and happy weekend po. Yes, ma'am Renz, daghang salamat ug happy weekend sa tanan. Ato nakauban mga kasama ang guhapa kaayo nga si Ma'am Clea Guevara sa PhilHealth Davao.